Mitahan sa City of Naga Police ang 21 anyos nga lalaki nga miangkon nga mipatay kang Joel Jude Susono Juan nga mas nailang si Coach J. Ang report ni Femari Dumamo. Mitahan nitong Biyernes, Enero 12, si Sunny Lumangka, taga Clarin, Misamis Occidental ug kasamtangang nagpuyo sa dakbayan sa Mandawi. Iyang giangkon nga siya nakita sa CCTV footage nga migawas sa sakyanan sa biktimang si Joel Jude Unchuan alias Coach J. Nakit ang patay si Unchuan sa Naga City nitong Disyembre 30. Saysay ni Lumangka nga nagkailas la ni Coach J nitong 2022 ug didto na nagsugod ang ilang pagbinayluay og mga text messages. Apan iyang gitataw nga susama ra silang barkada ug wa sila'y relasyon. Disyembre 29, mitawag kaniya ang biktima aron kuno magbanding. Apan gingong nagkalalis ang duha samtang anaa sa sakyanan nga misangpot sa pagtuok ni Lumangka kang Unchuan gamit ang bakos. Samtang nagpadaplin sila sa daan sa may barangay Subang Dako, Mandawi City. Naabot sa punto nga. Ako na init ko bitaw kay siya payga kuan magreklamo pa siya, blame pa siya na ako montong akong nakuan ang akong naingon niya nga ikaw hinungdan nga kuan basig akong una-una ba nga bayot ako may kuan mabayot ako imuon bayot muto nga nabuhat na ko niya nakagamit ko butang nga kuan akong gigamit para pagpatay niya pag kwanto bakos bato kay sa akong kanato wala man ko kabalog bakos bato belt bato sa bag nga kanang natangtang muto akong gigamit niya persa nga napangusgan yun nako siya gayo. Pangangkon niini nga nag-inusara ra siya sa paghimo sa krimen. Dako kuno ang iyang pagbasol ug nangayo siya og pasaylo sa iyang pagpatay kang Coach J. Ngayon ang dispinsa nila ngayon masaylo sa akong nabuhat sa man tuod nga di pa nila madawat tinaparon sila sa kasubo kay bago pa kayo inaot nta nga mapasaylo ko nila salaan jud ko dako kay kung sala kay akong atubangon na kung sala pero ako ra gyud isa ang gabuhat ana wa ko'y lain nga kauban. Si Lumangka misway unta pag-ikyas ug milarga paingon sa Misamis Occidental apan nailhan tungod sa CCTV footage. Sa dihang gikontak siyang igsuon ug gipadadaan og kwarta sa kapulisan, mibalik siya dinhi sa Subo tungod usab sa gibati niyang kahasol sa konsensya. Si Lumangka mipirma og extrajudicial confession. Actually, ang nagsugod ang tanan katong after sa pagka-discover nato sa personality through the dashcam, no? Then, naanay laing ebidensya nga nakalap until atong January 12, ni-surrender siya. Then, iyaan ang generate sa atong kapulisan kung what happened during that time. Gikatakdang pasakan og kasong murder sa Lumangka sa Dakbayan sa Mandawi. Uban ni Marlon Melgazo, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.